Gikuhaan una og picture sa Task Force Alambre ang lugar kung asa nagbitay o gubutan awon ang mga linya sa kuryente o cable wires ayha gihimo ang pagpananggal. Gihimo kini atubangan sa Southcom Elementary School. Mismong ang mga local government ang nagmando sa operasyon kay mabutang sa peligro ang mga tawo nga daw spaghetti ang mga wire sa lugar. Hiniusa ang operasyon nga adunay koordinasyon sa mga kompanya sa telco's cable company o ZAMCELCO. Dili lamang kini ang unang higayon nga gihimo ang aksyon sa Task Force Alambre kaysa mga nangaging mga bulan ug nangaging administrasyon gihimo sab ang pagpanghinlo susama niini. Usa ka adlaw gihimo ang pagpananggal sa mga kable nga gisugdan kagahapon sa buntag Agosto 10 ug natapos sa susamang adlaw. Human sa aksyon gidokumento sa Task Force ang resulta sa ilang trabaho ug ilahas sab kini gikuha og picture nga hinlo na ang lugar. Sumala sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga, peligro ang mga kable, hilabi na kay duol kini sa eskwelahan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!